Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kadlaw igpapahulay. Naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kuso-kusoa sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo mingon, nganong nagbuhat man kamo ni ana, gidili ka na sa adlaw igpapahulay, sumala sa atong balaod. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa may tungod sa gibuhat ni David, sa di ang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios og mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini o gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios, gawas lamang sa mga pari. Ug si Jesus midugang sa pagingon, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ginoo sa tanang kamatuoran, ikaw o ikaw ra jud ang tinuod nga makagagahom nga giya ug lamdag sa among kinabuhi. Ikaw o ikaw ra jud ang kamatuoran. Tabangi kami nga mamahimong mapaubsanon o Ginoo, aron makaila kami sa unsa man nga kapakyasan o kakulangan sa among pagsunod kanimo o pagsubay sa imong kamatuoran. Paadtua kami kanimo og sa imong balaang balaod, aron dili kami mawala sa imong dakong gugma og pagsabot. Ginoong Hesus, nagasalig kami kanimo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.